Karong buntaga na saksihan sa kinabag-ang katawhan sa Dakbayan Siligan ang diin oath-taking ceremony sa tanang gayod nga napili ng mga bag-ong opisyalis sa Dakbayan Siligan, gipangunahan ni Congressman Vicente Barb Belmonte Jr., City Mayor Lawrence Luz Cruz, Vice Mayor Henry D. og napuno og duha ka mga konsehales niini karong kabuntagon. Diin sila gihimuan sa maong proklamasyon mga igsuon isip mauna ang mga tungdanan dinhi sa atong Dakbayan Siligan. Gani pa man atong mahulagway dinhi mga igsuon ang gagahanan jud kaayo nga mga katawhan nga diin gipuno no nagsubawak ang kadaghan sa katawhan dinhi sa amphitheater anahaw amphitheater ning atong Dakbayan Siligan sa City Hall nga mitambong niining maong oath-taking celebration sa atuang bag-ong napili nga mga opisyalis sa Dakbayan Siligan ug niining usab nga ang kinabag-an usab nga mga ingontang nisalmot nga mga sectoral organization sa malugar sa government and private sectors nga ani ay karon dinhi. So akong pasalamatan usab ang tanan gayod nga ani a nitambong dinhi niining maong gihimo nga oath-taking ceremony diin mao kini ang gitawag og potent council dinhi sa atong Dakbayan Siligan. Kini na lamang ang inyong higalaw gigsuon Tito Suero sa buhatan sa mayor og usab sa Labrillo. Daghang salamat og maayong pag-atambong kanaton tanan.